Duha ka mga anak sa mga retiradong Air Force ang nasikop sa gipahigong bypass operation sud mismo sa Mactan Benito Ebuen Air Base. Si Luan Mirondina adunay exclusive report. Gibalhog karon sa temporary holding cell sa Lapu-Lapu City Police sila si Leopoldo Hamulin Jr., 33 anyos, ug James Bryle Alfeche, 30 anyos. Nasikop ang duha sa gipahigayong joint bypass operation sa mga sakop sa City Intelligence Branch ug Drug Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police, uban ang Intelligence Unit sa Headquarters sa Air Mobility Command, Mactan Benito Ebuen Air Base. Ang bypass operation gilusad sa panimay ni Hamulin sulod mismo sa Mactan Benito Ebuen Air Base. Si Hamulin kinsa usa ka seaman, anak sa usa ka retiradong Air Force, samtang si Alfeche anak usab sa usa ka kanhi sakop sa Air Force. Mato ni Major General Alejandro Baclayon, commander sa Air Base, nga niadtong Nobyembre pa sa milabahing tuig nila na dawat ang kasayuran mahitungod sa ilegal nga kalihukan nga gikalambigitan sa duha ka dinakpan. Nawala to si Hamulin kasi seaman to siya. Pumunta muna ng abroad. Pagbalik niya ngayon, sometime sa graduation ng anak niya, lumabas na naman sa radar. So, pag nung minonitor closely, so, hindi ko lang sabihin kung anong araw, no, pinabili namin yung asset. Nag-positive. So, we came up with a plan. Nangingi kami ng permission sa higher headquarters, and then when the plan was approved, execute. So, yun na yung kahapon. Matod ni Police Captain Felix Cleopas III, pangu sa City Drug Enforcement Unit, si Hamulin ang subject sa bypass operation. Si Hamulin, siya ang bali nag-finance agad ang subject ani. So si Alfeche or Timoy, siya mo subuon ni kuan bali sa cohort ni Hamulin. Apan humtanon kining gihimakak sa duha ka mga dinakpan. Matod nila, posibleng gisuyaan lang sila sa usa sa ilang mga kabanay nga ana usab magpuyo sulod sa airbase. Di na tinuod mamay, gisuyaan ako ma'am. Narabi ako sud sa mong balay ato nya, padung ko tawag sa akong anak. Nahibong na lang ko na gikon magkalit namin hamag, wag ko sila nakuha ang item sa balay. Unya, nasya ko kay akong gingnan ng konsehal katong nakabalay ko. Oh, unsa man eh? Anong daghan ka ng itim? Asa manigikan? Kami yung kababata, gano'n na niya, og na siya patrabaho dito, kanang mo-helper, ako helper. Siguro, suyaan po, mo na nakaana si Kuhan, Hamulin nga suyaan. Ay siguro, dako kayo sa pangarap nga malingkod sa barangay na magod. Yung maragwa siya mo Kuhan, mamanang nihimo na siya lakang, na siya mailhag, musikat. Mao siguro giinganaan, gidaot mi ana. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang mga pinakete sa gituhuang shabu nga mobalor sa kapin 11,000 pesos. Matod ni Major General Baclayon, usa ka isolated case ang hitabo tungod kay higpit man ang ilang kampanya batok sa illegal nga drogas. Gitataw ni Major General Baclayon nga bisan pa man kung ang bypass operation na hitabo sulod mismo sa airbase apan ang mga nalambigit pulos mga sibilyan. Wala hinuon gipadaplin sa Lapu-Lapu City Police ug mismong sa commander sa airbase ang posibilidad nga adunay uban pang anaa sulod sa airbase nga nalambigit sa illegal nga kalihukan. We cannot tell you kasi we're still monitoring them. In fact, the operation is still going. Ongoing pa rin. Kung nakita mo, nagmi-meeting kami dito, and continue yan. Wala na mo i-discount ang possibility nga naara sa diha. May possibility nga naasad sila yung customer diha sa sulod. So, mo na nga ni-topsad mi ma'am sa intel sa Philippine Air Force para ato pa na mahibawan kung kinsa ng mga tawhana na possible nga ilang mga customers na sa sulod. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.